O sige, Pastor. Mangutana naman ito dito, Pastor. Isa ko ka born again Christian now na Usa ka ka? Isa ka born again Christian. Okay, go. Palihog, Richard. Dayong sa Midsaya. And then, apil-apil ko ka rin sa mga Sabbath keeper na outside church sila sa church. Gawas sila sa SDE na church kay sa verse na come out of my people so they can teach sa persons. Mga ilang reason na nang gawas sila. Hinayaya lang iso kay mura paspas na sa kuha unya dili kay Ay, clear. okay, Pastor. Sige, Pastor. Hinayaya lang okay. Nag-appeal po karon Pastor sa isa ka grupo na sa mga Sabbath keepers yapon. Unsay ngalan sa grupo palihog? Wala sila yung pangalan sa group, Pastor. That's why naggawa sila sa SDA Church because the verse na come out of here my people. Okay. Go, palihog. Kay, Dili kay sila Kwando, dili sila Seventh-day Adventist Reform Movement? ilang grupo yun ay Seventh Adventist. Wala na nilang bilang Adventist kaya nanggawa sila. Okay, na may ngalan ana nila ang uban Remnant Church, ang uban Wala, Pastor. Davidian, 6040, unsa man? Wala din, Pastor, kayo. Wala daw, sa unang panahon daw ni Christ, wala daw yung church daw, wala daw yung pangalan ng church. sa Home unang church na panahon. siya. Home church, go, Home palihog. church. Home church, tama? Home church. Okay, go. So, tama. So, tama ba na, Pastor, na nag-appeal niya na kay because pagano daw ang simbahan ng mga building, tama ba nang ginapilan kayo? Okay. Kanang inyong naapilan, Salamat. dili na siya tama. Okay? Nganong dili tama, ingani mo ni siya. Nag-claim gyapon na sila og Ellen G. White, nag-claim gyapon na sila og Bible, pero na sila kaugalingon nila nga mga pamagi. O kana sila wala mo daghan, wala mo lukop sa tibok nga kalibutan. Dinhi gani sa Pilipinas, bisag sa Mindanao lang, kung naa ka sa Midsayap, Cotabato, di ka kakitag simbahan nila na. So imo makita nga sa katapusang mga ano, mo deklarar sila nga karong katapusang adlaw doon mo balik si Jesus Christ. Kung doon mo balik si Jesus Christ, nganong napa sa Midsayap ang mensahe? Diba? So, kung doon lang mo balik si Jesus Christ, nganong wala pa sila mulukop sa tibok kalibutan? Ang Biblia nag-ingon sa Mateo 24:14, and this gospel shall be preached into the whole world, then the end come. So, kinahanglan, mabalik si Kristo, mawali ang minsay sa tibok kalibutan. Unsaon nila pag mawali nga, waman sila na ili. Yan nara sila sa balay, waman tayo mabasa sa Biblia din ni Egson nga balay ang pagsimba. Natay mabasa sa panahon nga gamay pa ang mga tao kaniadto. Pero sa dihang nagdaghan na igsoon na ay church nga gisgutan diri o kanang giingon diya nga come out of her my people, ilang gigamit ang Pinadayag kapitulo 18 bersikulo 4. Wa kay mabasa diha nga Seventh-day Adventist na. Walay mabasa na diha nga mga punto. So ang ako tambag sa imo igsoon, kung makabisita ka sa amo mga simbahan, palihog obserbahi ra gud kay kanaka ang imong nasudlan mga legalismo ug mga panatisismo. Bisag di na ka musulti sa ako igsoon. Daghang kay sila gisulti diha, bawal ang cross, simbolo sa cross, di ba? Tama? Nya bawal ang daghang kay na sila og gitawag og mga bawal hantud tanan sila nalay sakto. O wala na kay mapili pa. O kanang mga home church, nasa home church sa ubang area, di sad sila magkasinabot kay mag-away sad sila. Kaya nga naman, wala man sila isaktong organisasyon. Wagay kay organisasyon igsoon, wagay nangulo, wag kay yatak-yatak ang mga punto diha nga mga paagi. O karon na sana sila nanungha, mura og mga uhong sa kabuntagon. Kay Faday Nixon, Brother Richard, unsa pa may follow up? Ganun ako concern, Pastor, kay ako magong pangdala ko mga kauban sa mga bonagin ba, si makasala ko sa Ginoo ba, kay gipangdala na ko sa mga grupo ba. Ang maya na igsoon, makagawas ka niya ng area. Grabe kina sila nga mga panatigo. Gani ang uban ana nga mga home church, di na magay nila paiskulahon nilang mga anak. No? Kung mahimo makagawas ka, balik din sa main Seventh-day Adventist na atay mga simbahan diha. No, nga dinhi sa SSM o Southern sa Mindanao Mission diha. SMM na mga pastors, pag-guide lang igsoon, magpag-guide lang ta. Kontak lang sa mga Seventh-day Adventist na may mga simbahan diha, anha diha igsoon. Ayo, ang imong grupo, ang imong nasudlan, grabe na sila ka mga panitiko, morasad na sila mga parasyog, mga skriba. Okay, igsoon? Okay, Pastor, salamat. Kontak lang sa kuha, no? Text lang kay ako kang basahan kung asa ka dapit nga area, mangita tag district pastor kung kinsay na diha pabisitahan ta ka.
Okay? Dako kay tabang mo, salamat kayo. So, salamat, Brother Richard Dayong sa Midsaya, Cotabato. Bueno, daghang salamat, no?